Siyempre magpadayon tag kuha og mga jungle wood kay maskin kahoy ra gyapon ni siya, lahi man pud ni siya porma, lahi pud ni siya color, nindot ni siya imuon og kuan sa tawag ana atop, di ba? Spruce wood to gamit atop kaniya dito sa balay. Pwede na to ilistan og jungle wood kay ang color niya mura pug sa dark oak, pero dili ingon murag dark oak yun, pero murag siya gamay. Taas lang kay ni so patong-patong ta. Daghan kay tagak. Tugay-tugay kining pagpamutol na to aning kahoyan ni. Tanaw pagkadakuha tinag-upat. Nya taas ra ba kayo? Murag lubi. Pag mahagbong lagi ka ani, hurot kini mo heart, hurot kini mo mga gamit lagi ba? Pero syempre mag-careful ta. Kay di ta kadumdum sa tong balay ato dapita. Kalimot ra ba kung unsa ang coordinates ato? Uy, ano napanitan. Patong-patong na punta para mahurot na to ni. Di po pwede nga ibili na nato ni kay mahimo na siyang hanging tree. Dapat huroton yung mo na siyang kuha. Kailan kayo maglutaw na siya mo sa daog-daog sa kalikasan. Kapit ta mahuman gamay na lang. Tempo ko man ani, pag uli atong balay magtanom mo dayon ta gamit ani ang mga kaning mga sagbot niya nga dahon no. Pag imo na siyang i-destroy, pag imo na siyang kwaon, maka-create na siya kuan seedling or sapling basta inana. Then syempre ang kanaya siling ato na siya itanom ang similya ato nang itanom dito sa atong puloy-anan ditong balay, dito sa mga acacia, sa mga oak, sa mga spruce, sa mga birch. Ning karon ato na ring pang kuanon lampasan patay uy. Wala akong gamit. Wait lang. Napa ko bed kibutang? Wala akong bed. Kaya naman to dali sa ako ang inventory ang bed. Patay. Takatultol sa tong balay. So, ako na ko magbalik. Pero wait lang. Jungle ra magyapon?